atong sawan mga igsuon ang suwat ni DM, 20 years old. Kuan, laki kini, kulitaw, taga Badyan, Cebu. Mayng hapon Badyan, Cebu, kang DM. Katulo naman ko kanas Badyan, kay pirmi man kong malipay man ko mag standby anang Badyan Island. Kay labihan man ang nindota in taong islaha. Puti ang bus, green ang palibot. Unya ka ng ilang glass boat, makakita ka sa ilang corals. Buhi nga corals. Mulihok ang corals. Iniktan-aw nimo sa glass boat. Kinanindutan nga glass boat nga akong nasakyan ka ng Badyan Island. Mayng hapon sa Badyan Island, sa tanang naminaw sa atong programa, kay inika alauna, maglanog-lanog yun ang tibok isla sa DYHP. Salamat mga igsoon sa Badyan. Tibok Badyan, lungsod, ug labi pa gyud sa Badyan Island. Ilang dalhon ilang radyo sa pukutan sa ilang kining mamasol, manginhas, kanang ilang fish coral, ilang bungsod ba? At dito maglanog-lanog ang radyo. So sa dili pa natusawan ang sugilanon ni DM, ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Eframos, Cebu City, nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten ug nursery. Ang tuition affordable kaayo. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau ug Family Clinic Ramos Dungan, sugod Marso, Lahos, Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South. Attention Metro Cebu North and South. Ang St. Paul College sa Ramos, Cebu City, mubuka sa High School Department karong Hunyo 2010. Entrance 500. Tuition kada buwan 600 pesos kada buwan. Tawag sa dugang kasayuran. Ug karon na matod nimo DM, sa nag-edad ka pala magduha ka tuig, naguol ang imong mga ginikanan ug nahingawa, kay pertigid nimong niwanga. Kusog man ta ka mukaon, pero wa gyud undi ang imong lawas. Sa nag-edad ka nag 12 anyos, normal na ang imong pagkaon. Murag gisugda na kag giunda na ang imong mga lawas. Pagka edad nimo 18, teenager man ka, 18, maglipong ka naman permi. Kuyapan ka naman permi. Labi pag maglukdo ka og mga bugat nga butang. Kuyapan jud ka. Nagpakita kag doktor, gitagaan kag mga tambal, mga resita, wala mo salir. Mi adto kag tambalan, kay basin og makamao ang tambalan. Ug matod sa tambalan, pas mo sa kusog. Giatagan kag daghan nga hampol, nga mga herbal nga mga dahon. Natural, wala ipik. Karon, 20 years old ka na. Masakit na ang imong gibati kay gawa sa kuyap, hang imong likod, kapoy kaayo. Init ang imong sinudlan. Magkurog-kurog imong unod. Puy-puy imong lutahan. Murag dot sa bukog ang iyang kapuy-puy. Miadtong hospital, pero wa man isulti sa mga doktor unsay imong sakit. Diin man kang hospitalan. Diin. Wa may report. Wa may diagnosis. Kini ang suliran ni DM. Pangutana, doktora, magsige lagi kog lipong. Magluyar ba akong lawas? Init akong ginhawaan.
So may akong sakit. Ang una natong buhaton diim, subayon imong dugo. Ikaduha, mag-x-ray gyud ta kay galig na ara sa baga ang suliran. Kung clear ang baga, magtudi ko ta, galig tua sa imong kasing-kasing nagluklok ang suliran. Kung negative ang tudi ko, mag-scan na gyud kita. Nganong mag-scan man, mutugan naman hain magluklok. Ang kagaw, suliran, sakit, depekto. Kay, kining lipong, mura kinig heart. Minaw ha? Kuyap, niwang, loya, lipong, naas kasing-kasing na. Kining kapoy, pwedeng naas dugo, kining us-us ang potasyum. Apan ang lipong ug kuyap, pwede sa tuas utok, kay naa sa pituitary gland. So magsuroy-suroy gud ani ang laboratory tungod kay lisod apason ang imong mga simptoma. Ikaduhang pangutana, ang akong likod ug dughan pa doktora mag-uylap. Murag na ay nagpitik nga pulso. Side effect man is daghang tambal nga akong gipang lamoy. Ang tubag di ay dili. So, mo focus na sabta karon. Likod, baga. Sumona, kinahanglan gig chest x-ray. Doktora, ang right side sa akong buko-bukohang, init sa sulod. Niwang ra ba ko, kaya di ko katog. Kining simptoma ha, kasing-kasing. Kanang di katog, insomnia, kasing-kasing ka na. Basta ang tao di makatog. Na ay problema sa kasing-kasing. Apan hain man sa kasing-kasing. Maunay pangitaon sa tudi ko. Ikaapat nga pangutana, unsa mang mga eksamen kinahanglan doktora? Doon na ba'y ahensya sa gobyerno makatabang nako? Sa edad nga 20 anyos doktora, ubano nako pag-ayo. Ang examination kay kinahanglan numero 1 blood chemistry kay galig may us-us ang potassium. Tudi ko pagsubay hain dapit sa kasing-kasing ang problema. Chest x-ray kung naabay problema sa baga. Katapusan ang scanning. Mo CT scan kita kay aron masakpan nato hain magtago kining imong suliran. Kagaw ba? Hormon ba? Kay duha man ka matang sa sakit nga nian nimo karon, kagaw o hormon. Diin mang hormona, kasagaran pituitary gland. Kay kanang imong pagniwang nga mura kanan lang og bukog o kanang kalansay ba? Pituitary na. Nasa utok na. So, labat kining imong suliran dong kay nagkalandrakas na ang imong reklamo. O pag-apas sa nagkalandrakas na imong reklamo, ang atong buhaton nga examen por lo menos usa, duha, tulo, upat. Blood chemistry, pagsubay sa composition sa dugo. Kay kanang imong pagluya nga mura kag malos no. Galig ubos na kaayo imong potasyon. Tudi ko kung hain magluklok sa kasing-kasing ang imong sakit. Chest x-ray kung ang baga na abay kalambigitan. Ug ang katapusan ang CT scan. Tungod kay mangita na gid ta sa tanang organo. Ato ng patug-anon. Naaba diha ang suliran. So gikan sa alimpo, lahos sa kiting, sa lapa-lapa, makita na to pinasikad sa CT scan. Muna'y una na kung ang priority gudong blood chemistry, dayon chest x-ray, dayon 2D echo, dayon CT scan. In that order. In that order. Kay barato man sab kaayo ang blood chemistry, barato sab ang chest x-ray. Magsugod nagmahal ang 2D echo, ang kinamahalan CT scan. Ikaduha, kung kining imong sakit nagluklok sa kasing-kasing, mao kanay ang simptoma is magniwang, magkuyap, magluya, maglipong ug dili katog. Mauna ang suliran kung ang kasing-kasing na diferensya.
Ang pagluya og way kusog nas dugo kun mius-us ang potasyum. Ang lipong kuyap ug uban panimong kahimtang nas utok. Unsa may nas utok nga nagtimon aning imong kahimtang, kanang gitawag nilang pituitary gland. Kanang gland nga gamay ra gina sa kaayo, mura ra na siya liso sa mani kadako. Pero mao kana ang master gland sa lawas sa tao. Kung ang master gland ang madiferensya, muniwang yun ang tao. Katapusan DM, Badyan, ang congressman diha sa distrito, mo'y daulon. Patabang yun. Kay hatagan man kag note nga rin sa DSWD sa Cebu City. Ang social worker sa Cebu City, dalhon kas Vicente Soto Memorial Medical Center. Ang social worker magpahigayon nga unang buhaton ang blood chemistry. Sunod buhaton ang chest x-ray. Sunod buhaton ang 2D echo. Ug ang katapusang buhaton ang CT scan. Ipahigayon ka ni social worker kung dunay mando sa congressman sa inyong distrito. Diim buhat ka ni. Kay aron ka matigayon. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon. Dinhi gyapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Sibug Stasyon DYHP. Tatak RMN. Daghang salamat.